Ay, mga bili na po siya taan eh, para natay halin. Kay daghan kay tag-utang. Kung halin kag hapon, mas daghan pa kung utang kaysa kung halin. Ay, kalisod gid ani pobre ka niya. Daghan pang mangutang kaysa mong palit. Okay. Mama, Oh, unsa man imuha? Napo ka diri, napupog ka ha. kuan ako. Piatos. Yatos og Wow! obra. Nanay mo papa, nadako na ka siya utang diri. Nalista na ko nikit. Kay daghan pa to ang utang kaysa tuwang halin. Ako rito. Ayo. Kasi balik og ayo naram ko diri. Yan ang mangutan na ni kuya. Ah, gabi hapon oy, bawo pag pag-ablin ako, mangutang na dayon. Sige na, palinan na kay malista. Ah, nagdala-dala pero kag listahan mo. Ubay-ubay gini mo tangon ba? Unsa day na? Nara niyo, masahan ni kayo. Ah, ako pwede pabasahon. Ikaw rin basa na. Ah, sige, ako mo siya. Kuan na ni. Sa mo kanin sinit inakma ahon. Bumbay utlong dinakma tanawit yung ulit ko. What? Uy si onion rings. Maginis ni. Ay, bastos kag baba. Unsay peste? Nisni manis ni. Ikaw ay litse. Ikaw pa'y mangutang. Mamalikas pa jud ka. Panaka ng mga ni oy. Nisni manis ni. Ayaw kong litsi-litsi ha. Sa'yo pa ba sa buntag? Ba't kuhalin? Mangutang ba yakap? Ay sa muka ko ni mo ti oy. Ikaw rin naglamok. Sige, padayog basahan na. O sige. Pioneer mamolo. Kulngit nawas. Isalon. Lumit ng dos o. Mercy. Ha? Unsa? Unsay Astrid? Wa mo biligi Astrid diri. Mercy ma mercy. Ano inumungot? Ha? Unsay lungon? Kung ikaw gusto na ka mamatay, ikaw rin sunod og lungon. Sa mukha ni mo, oy. Ahay, ginoong ko. Di ba kasamot di ay? Unsay pagkasabot mo daw nako? Na di makakabalo mulitok ana. Kung sini ka litok. Nakalama ka na Mercy? Hey, sa mukha ni mo, oy. Ako pa'y samok ron. Di ba na kay kuya dito? Karang tarong og simod ba? Nandi pala si Muha. Tanong ka din sa mo. Unsay bahog singot? Ay, basta tawag ko timong kuya dito. Kanang, di pala si simod ha? Kanang dili, bungkag ba? Oo, lagi kasamot mo. Wala nang, balik ko. Imong simod, bali. Ako niya, ay kuya. Ano, kuya, dito niyo. Ay, salamat kay buong simod. Ganun ko kayo sa kuwan na yun. Imong nang, murag koko. Hawa, dabi, kay kukuya ako ang siyon. Isa day utangon ninyo. Kuan, sampo kami sangat tinakalingon kung may ungo sa tinakaluwat ulit. Og daw ni og si Aaron. Hey, kasamok, ani. Manirado na ko. Hawa mo, pangawa. Wala na. Close na. Sang ka, oy. Awa. Ikaw, mangun ngoho, mangun ka. Ikaw buhi yun. Ikaw, salak mo, wala na yung utang. Ikaw tanaw rin ka. Ah, Samok awa, ikaw. ang tayong utang.